Panalangin alang sa pag-alagad. Amahan, hingpit ako mapasalamaton sa pagpili mo kanako isip mangalagad kanimo pinaagi sa akong isigkaingon. Daghang salamat sa grasya sa talento ug abilidad nga nagatabang kanako sa pagbuhat sa imong tumong. Daghang salamat sa pagsalig nga imong gihatag kanako. Di nako mabuhat ning tanan kung di ko nimo giyahan. Akong gipangamuyo karon ang imong pag-uban kanako sa tanang higayon. Hinaot nga ang mga pulong mo ang mogawas sa akong baba ug magtimaan ako sa tanang higayon, sa tanan kong lihok nga dili kini mosukwahi sa imong pagbuot. Pasayloa ako, Ginoo, sa tanan kong sala. Sa panahon nga nagmahuyang ako atubangan sa sala, pasayloa ako. Sa mga panahong nakasakit ako sa akong isigkaingon ug wala ako nag-amping sa akong kinabuhi ug sa akong lawas, pasayloa ako. Tabangi ako, Ginoo, nga mabuhat ko og tarong ug maong tahas. Padayon ko maglatas sa imong dalan. Hayagi ang akong salabutan aron masabtan ko ang imong tumong ug tinguha. Akong gihalad kanimo ang kaayuhan sa akong mga mahal sa kinabuhi ug ang among pagpuyo nga magpabilin kaming luwas sa mga disgrasya, sakit ug temptasyon sa pagpakasala. Nga magpuyo kami nga adunay kalinaw ug pagmahal sa matag usa. Hinaot nga ikaw ang naa sa among tunga. Nga maggiya ka namo aron kami magmalipayon uban kanimo. Hinaot nga kanunay kami magasunod sa imong pagbuot sa tanang takna ug higayon samtang kami nabuhi ning kalibutan. Ug hinaot nga magbalagpuson ako sa pagbuhat sa akong tahas nga makalipay kanimo ug madala og kadasig sa akong isigkaingon. Kini akong giampo pinaagi sa imong ngalan, Ginoo, akong Dios. Amen.